Sa Mandaue City, giproklamar na usab ang bagong mayor ug mga konsehal nga nakadaog sa eleksyon. Apan ang mga mananaog sa kaatbang nga partido wa mitambong sa proklamasyon kaginihang kadlaw. Si Femari Dumabok sa report. After such canvas, it appears that Owano Jongki sa panagway ni Mayor-elect Jongki Owano ang kalipay human mapili sa pagkamayor sa dakbayan sa Mandaue. Gawas kaniya sa iyang kabanay, init ug hugyaw ang misugat kaniya dihang giproklamaran nga mananaog sa pagkamayor. Giproklamar usab ang midaog nga vice mayor nga si Vice Mayor-elect o kasamtangang Mayor Glenn Bercede nga kalyado ni kanhi Mayor Jonas Cortez nga naparot sa bag-o lang natapos nga piniliay. Gawas kang Attorney Carlo Fortuna nga kalyado ni Cortez, wala na motambong sila si Bercede ug kauban ng mga konsehal nga napili sa katungdanan. Giproklamar usab sila si Konsehal Malcolm Sanchez ug Attorney Olen Seno nga napili pagka-board member sa Lone District sa Dakbayan sa Mandaue. Lakip sa giproklamar si Lone District Congresswoman Emery Lollipop Owano Dizon. Samtang anda matubangon ni Owano ang unsa may sangat nga election protest subay sa pasangil niini nga gihimo ang tanan sa kampo sa napiling mayor sama sa electronic manipulation, vote padding ug ang dili mahulagway nga data generating nga may hatod sa kadaugan sa mga Owano. Kaning pag-file nila protest sa resulta na to karon normal man gyud na ila man sa nang katungod, amo nang respetahan, amo na sa nang tubagon. Pero mayong tao man naman ang eleksyon, usa man ni adlaw, maghiusan na tatanang Mandawiano. Gipasalig usab ni Owano nga tukuran og kaugalingong school building ang Mandaue City College nga mas dako og hamugaway. Iyang gipasalig nga padayonon ang programa sa kanhi administrasyon nga nagahinan na sa pundo sa dakbayan. Uban ni Clans Gabuti ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.